Guys, mayong buntag din ninyo tanan guys, kanang magpatabang ta ko niyong banag guys, kay grabe na jud guys, di na jud matabang ni gunsaon na ni naho. Paki-share ni guys ning video ha, kay aron daghan pod ang makatabang na ho guys. Ginoo na jud bahala ninyo guys, ug unsay inyang kuha ninyo guys. Maluoy mo na ho guys, ug saan naman na guys, oy nga nagkagrabe na dyan yung sakit ni Diya nga wala na ko kasabot ug saan na na ho. Ang ipakita ninyo guys, dara guys, saan naman na guys, bangi dito ninyo guys, saan naman tao na guys, oh my god guys, nakabayot naman saan naman na guys, bangi ko ninyo guys, saan naman na oy no ako sa unang minang bana guys, nagka-bayot naman dahil ni yatay ng banahan ni bayot man dahil ni sa unang minang tabangi ko ninyo.